lisura sa daning gisulti ni Jesus, no, nga ang iyang pag-anhi magkagubot na di ay ang mga pamilya. Saman uyon mo ana, magkagubot ko, no, mao na nga ang mahimo natong labing ngilad nga kaaway, mao na ang atong sakop sa panimalay. Magunay ang papa, mga anak na lalaki, mga managsuon, magunay. Nahitabo ba ni karon wa? Ani sa ato ni daghan. Niya din sa ato bang parokya. Hasta gani sa akong kaugalingong panimalay naam gani. Mga asawa ug bana magbuwag, magtunga sa mga anak, no, niya usahay ang mga anak ini kadagko moingon sad naingon ko ani tungod magud sa akong ginikanan nga ako'y traumatic experience, mao nang ingon ani kong batasan sabta ko ninyo. Ana moingon sad ang bana ako sad sabta sa ko kay naa sa ko'y ako. Aperti na yung gubuta niya unsa may gustos Ginoo nga diyan wa mo kibaw kinahanglan nga dili nato higugmaon ang atong inahan, amahan, igsuon, asawa, bana, anak or bisan kinsa nga sakop sa atong panimalay or pamilya labaw sa Ginoo. Muna kung mahigugma na ka sa imong igsuon labaw sa Ginoo, moabot yung panahon nga di na ka maminaw sa pulong sa Ginoo, maminaw na ka sa pulong sa imong igsuon nga nagsigig daot nimo. Nya inigsigig niya daot nimo kay naminaw man ka, masuko sad ka. Pwerte na yung awaya, no? Pero di ka maminaw niya, maminaw ka sa Ginoo, unsa may isultis Ginoo. Niingon siya diri ay paimna ang giuhaw, pakana ang gigutom. Ana ra, simple kayo. Ayaw panalipdi ang imong kinabuhi. Ana, pagpakamatay lang aron ka mabuhi. Kay matod pendiri ang ang dili mo pasan sa iyang krus ug mosunod kanako, dili angay kanako. Mo na isultis Ginoo, dawata lang na imong igsuon nga buangon kaayo, dawata lang ng imong bana nga adik kaayo, dawata lang ng imong asawa nga hinglaki kaayo, dawata lang ng imong ginikanan nga himunog kaayo, dawata ng imong anak nga tapulan kaayo. Pakana lang na kung gutomon. Ana, ayaw na paningkamot nga mabuhi na. Ana, no? Sige, lingay mong tupad. Yung nasakto ka ng wali pader. Yung nasa imong unahon, nasakto na. Ang uban, wagin mulingi. Mao na, mga yawan o na kayo mo karon, luos lang tagpasangil. Kanabitang akong magpa-counseling nako, niya magsige nagpahungaw sa iyang gibati nga kaguol, kahadlok. Usa lagi akong tubag, mingon ko andam bakang magpakamatay para sa Ginoo. Mingon ganing dili, nako di na tapadayon og counseling. Human na. Di ba? Pero moingon ka ayo, yes, padir, andam ko magpakamatay para sa Ginoo akan padayon tag istorya. Atong istoryahan unsaon pagpakamatay para sa Ginoo. Ayaw yung laom anang tao, laom sa Ginoo. Sa tuitubag nato sa Salmo, ang atong hinabang wa gyud mingon anaa sa ngalan ni Padre Siano. Ang atong hinabang anaa sa ngalan sa Ginoo.
Ayaw gyud lao man ang tao. Ana, gilingay mong tupad. Inasugod karon ayaw naglao man ang imong kuyog sa balay. Nagtuo ka nga maunay makahatag nimo kaluwasan or hinabang. Oy, ako daghan man kay kong mga tao nga nagtuo ko nga mo'y mutabang sa atong mga projects dinhi, pero pastilan na agi pipila nga di na gyud mo patimaw, bisan na lag mangumusta, bisan na lag moingon pader musta naman imong project diha, wa gyud. Pero galaom gud unta ko ana nila. Unsa may akong gibuhat, ampos Ginoo, Lord, unsa may akong buhaton, yang Ginoo baligya lag sila aron ang mopalit maura say malangit, ang di mo palit adi sad malangit. Sige tagbaligya diri sila tanawa, di ba, nahuman-human gid ato mga project, di ba? Awasan mo na malit. Sige lang mo simba din, di mo mamalit. Na siya, ayaw glao man ang tao. Ang akong gilauman karon ang Ginoo nga mutandog sa kasing-kasing sa mga tao nga iyang gustong patabangon sa ato dinhing panginahanglan. Kay isip pare, isip inyong paris priest, wa man jud ko'y mahimo kun wa sad mo. Nya di sa gyud ko pwedeng mutandog sa inyong kasing-kasing aron mutabang dinhi sa akong giplano kaning giagrihan nato nga mga proyekto. Kun wa ang gahom sa Ginoo, kinsa ko kung mutandog sa inyong kasing-kasing, di ba? Pero pastan biliban ako sa Ginoo, tandog yung mga kasing-kasing. As of yesterday, ang atong halin sa SBF DAG niabot nag 33,662 kaslats. Pakpak. Nya naanalay 42,338 kaslats nga nahibilin pa para ni motiwas trabaho, gasto ani atong nagpadayo na ron nga nilambo nga pag-construct kumbinto. Nya sa ato sang 4-slot challenge na nasagtay na dawat nga 371 ka 4-slot challenge. So pakpak yapon. Kinsa may nitandog aning mga kasing-kasing sa mga tao nga dili lang taga dinhi, di sad pirmi in taong makasimba dinhi, kay tuan nagpuyo sa laing mga lugar nga layo dinhi, pero sige silang paambit sa ilang mga grasya. Kinsa may mitandog ana ang Ginoo. Nya unsa may akong buhaton, isip inyong pare, hibaw mo kunsa, wa mo kibaw, wasan kinahanglan di ginanako ang konon nga ako na, kay di man ako hinungdan nganong niabot na pares una nga maguna ko dito sa igabot na sa malimpyo ang maingon jud ko ako ning paningkamot, haguan ko ni karon igo raman kong yaw-yaw dire nya dawat. Di ko ni ang konon na idapat gyud nato sa atong kalihukan sa simbahan, proyekto o kani mga tabanganan kanang inyong ihog kolekta, di na nako ang konon ay ang akong ang konon ang akong stipend mao ra gina ang konon ko nang ako haron ini human ako angkon ana ipalit dayon ako slot mao nang nasa koy ako sang point dito sa langit pinalitay tag slot. Mao na ang kinabuhi sa sumusunod ni Kristo, dili mangangkon na kitay tag-iya. Ayaw ang kuna nga ikay tag-iya sa imong panimalay aron kun gubo na sa imong bana di ka masuko sa imong bana, wa man ka mangangkon. Ayaw ang kuna nga imo ng mga anak aron musuyop na din ana mutahod nimo di rasad ka masuko kay wa man sa ka mangangkon nga imo ng anak. Labaw tanan ayaw glaom anang maong mga tao nga mao imuhatag nimo og kaayuhan, sama ana mga inahan, amahan, mulaom sa mga anak nga mauunyay mo sana mulampos og eskwela, makahawas sa ilang kalisod. Paningkamot mo og eskwela dong, day paningkamot mo og eskwela aron makatabang mo sa atong kalisod. Ayaw ano binuang na
Ako bitas una, ingnan mis among amahan o ginahan, trabaho lang yun mo dinis uma, kay kaning inyong maguwang nga babae, list ko amon juga ini, arisgada man juga yung mo eskwela, among kamagwangan ba? Arisgada man kayo mo eskwela, kamo pangundang lang usah mo, ay lang sa mo eskwela, kay ato gining gastuan, kay maunay mo tabang ninyo. Maingon mo sad siya namo nga, sagdi lang, mahuman gani kong eskwela, ako gin mong pa eskwelahon, da buutan mo sad siya, Legion of Mary, siging Ampo, Rosario, buutan kayo, kauyab bitag, manukhangay sa ba? Wa kahuman sa sikanyero, gitukha, karon ay perting antusa, gibiyaan para bagyod sa bana, bana ni tipo naglaing babae, ana, mo na ang resulta, diri gyapon hanok nako nga ako sa ini padayog eskwela, nakatrabaho ko awana sige sang kuan ang karon ra basad ang pila sad ka anak ning sunod sa no na digid kalauman no kanang tao ingon ta kani mga pag-umangko nako mga buutan ni kalauman ning mutabang asa ka mutabang tabang may naghatag problema. O nang di jud ko mulaong gana maingon pader pagkuha og insurance kay para naay kalauman inig ka kuan nimo inig retire nimo naa kay dako nga madawat da ay kuan na ilad-ilara mo close lang ng insurance company wa na gitay maklaim kadaghang nagsigig bayad para college sa ilang anak busira bitaw da kabuang lagi pangapkap wa na ginauli. Laom ka ng tao, so say na lang yun. Asa mo ta mo laom? Sa Ginoo. Mao na ang ato ra gyung buhaton, muhigugma tas Ginoo, muhigugma tas atong isig katao, magsigitag tuman unsay sugo sa Ginoo, kanang buangon nga bana, higugmaa. Kung giingnan akong maguwang, higugmaa lang na. Total ini kamatay ninyo. Dili naman na nimo bana, igsuo naman lang na nimo. Nyag di na nimo higugmaon karon tungod kay maglagot ka mo na yung gibuhat nimo unsa may resulta maimpirno ka na magkuyog na hinuon mo ang kuyog makabawi unya na maghinulsol mao na hinuoy malangit nya ikaw na noong gadumot nga wa ra ba jud ka manglaki ikaw na hinuoy maimpirno kadakong dimalas no unsa man kay do na biya puruhan nga kanang buangon kayo maghinulsol na okay. Ako wa jud ko mo close akong mind nga kini mga buangon na ginay moment kay katubitang katubang tulisan na kuyog ni Hesus ba? Di ba? Kasi nga na to. Duham to kabo. Si Dimas og si Istas. Si Istas katong diha sa iyang dapit siyang wa mag-usab. Pero katong dapit siyang tuo buangon masad to. Parihara man to silang buangon. Nagbag-o man, naghinulsol, pasti lang giing nagditsong Hesus, karon dayon, kuyog kanakos paraiso. Mo na akong pada, mo sanay gusto ni Kristo, ayaw gyud i-close ang imong hunahuna o kasing-kasing sa paghigugma aning mga buangon. Nga naman, kandidato gyapon nas langit sila basta magbag-o anytime nga magbag-o na sila malangit day na ikaw nga nagdumot nya perti nimong binuotan sod pila ka tuig pero nagdumot ka na ikaw na noy mailis ngadto sa impierno mo nang kawad-an na noon tag kinabuhi mo na kon ang kapit sa imong bana magkalisod tabangi gyud way daghang sige pagsubay-subay mao ni naingnan akong bana ni biya nako ayan na lang tabangi kung nasakit siya nya kinahanglan abunuhag dugo nya parihamog type og dugo pagpakuhag dugo iabuno para mabuhi ng kabit sa imong bana no samtang magkuhag dugo isa hasta dugo sa kong bana gikuha hasta ako kuha man gilingay mong tupad nga modunit kag dugo sa kabit sa imong bana or kabit sa imong asawa modunit kag dugo oh hatag yun mo lagi na mo na ingos Ginoo nya kung magkalisod ng imong asawa nga
kusog ang mga bit nga nanay duha ka anak sa laing laki nga ikarabay nagbuhi magkalisod na gani na ug ang iyang kabit nga laki tabangi gyud og nakay ikatabang kung dako na kay na silang utang ikay mo bayad sa ilang utang bisag mga 50% lang silang utang imong bayaran haron isad kay sila ma problema mana unsaman okay mo ana oh manong di man mo okay mo na naingos Ginoo hala sige i-preserve gyud na imong kinabuhi mawad-an gyud ka ana kay nigabot na sa panahon nga mga matay ta kay mamatay magita anytime inighukom sa Ginoo ang iyang tan-awon giunsa nato pagtuman ang iyang pulong yes kanang imong bana kanang imong asawa nga nagbinuang kanang imong igsuon nga siging binuang nimo ma-impierno man gyud na dakong posibilidad pero ayaw itugot nga ikaw nga nasakitan ikaw nga nabiktima sa ilang kabuang maapil sa ka-impierno double jeopardy na matud pas balaod sa manang double jeopardy wa sa ko kasabot kadungog ko na sa una sa timini gani ana giduhaan og hukom o lagi ang kaso bagi punan pa gyud ana double punishment tingali mo tingali ni pasabot ana kana bang nagantos na ka tungod sa iyang kabuang na biktima ka gahilak na ka hapit dugo sa iyang kabuang nya masuko pagyud ka inig-inding pagyud ikamatay nimo maimpirno pagyud ka kuyog niya pasti lang di malasa ano karon sa buhaton higugmaa ang imong kaaway natod pa ni Hesus og pagpakamatay para sa imong gihigugma mo nang ningon sa Hesus pagbantay mo dili kalinaw ang akong gidala samukon mo lutuson mo kung mosunod mo nako dumtan mo hapit tanang tao sa tanang mga tao tungod ka nako pero pagpabiling lig-on sa imong paghigugma nako lahutay ug ikaw maluwas ning ato dinhi a matter of lahutay gini no maluwas gini ato mga projects basta mo lahutay ta na say mo bugal-bugal na to na say mo tamay na to na say mo daig lahutay lang ta kay ang dinhis kalibutan daugon is lahutay sige katapusang lingi anang imong tupad ing na mulahutay kag simba bisag di nakakapalit og slot ing na kuno mulahutay kag simba ni mo lahutay gid pero mas nindot gid tingali lahutay gyud palit og slot bisag wa na kay kapalit og bugas ana tistingin na kada bitang ang imo ipapalit og bugas imo ipalit og slot tistingin di ba makatestimonya gid mo dinhi nga pagkanindota gid ay father kay na ay pipilaron nga ni testimonya nga inspiring kayo ba pero di ko mo ingon ha nga mao gid na ang mahitabo kanunay kadto lang ni testimonya nga utang niya way hunong-hunong hapit na gyud wa nay kwarta siya kay hurot lag bayad sa utang matod pa niya wa gyud hunong-hunong og bayad ang utang pero sukad kuno nga sige siya palit og slot nag-anam jud kuno kahurot ang iyang utang og bayad hangtod karon wa na gyud kuno siya utang nako sige ika na say pautang chetra bihas grasya pader pero dili na sa tanang higayon mahitabo di sad na moy angay na tong hunahon kaninoon ako gining i-assure ninyo basta mo donate dinhi sa simbahan sama aning pagpalit na tog slot para aning mga project nato 100% basta tininuod lang ang imong pag-donate paghatag na adjud kay tinuod nga kalinaw tinuod nga kalipay ug tinuod nga katagbawan sa kinabuhi peace happiness and contentment in life maunay akong ihatag ninyong pasalig mo nang ang ato rong slot is San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces kay kaning kalinaw kalipay ug katagbawan wa ni mag-agad sa amount of wealth nga imong giangkon or sa situation sa imong health or success in life nag-agad ni sa atong kasuod sa Ginoo
nagagad ni sa kabuhi sa Ginoo dinhi sa atong kasing-kasing o hunahuna. Nya kadto rang mga tawo nga kusog manghatag alang sa kaayuhan sa katilingban, maoray makasinati ani kay adto man musod si Kristo, adto magpuyo si Kristo niining mga tawhana. Manindog na ta kamong gipuy-an o Ginoo.